iyang pagkamapaubsayon, mao'y nahimong hiyas sa tinuoray nga pagpangalagad sa kagamanan sa nasud Pilipinhon. Sukad sa pagpamunuan ni Mayor Clarex, mapasalamaton kaayo sa gipakitang suporta o kooperasyon sa byurokrasya, ilabi na sa katawhang kagayanon sa iyang administrasyon. Hinungdan nga nagmalampuson siya sa iyang tinguha nga matunol ang igo o gikinahanglang serbisyo sa katawhan sulod sa unang usa ka gatos nga mga adlaw sa iyang pagpamunuan. Ipasalig ni Mayor Clarex nga magpadayon ang iyang pagserbisyo sa katawhan subay sa programang Rise CDO nga walay pagpihid kay ang tanan kauban ug sa hugot nga iyang gibarugan nga ang gobyerno duol sa katawhan ug ang katawhan duol sa gobyerno. Sa Clarex nga serbisyo kauban taoy.